May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw, Martes, nagisgot kabahin sa pag-ayo ni Jesus sa duha ka masakiton. Palihog kog basa mga igsuon sa ebanghelyo kay very emotional ang panghitabo. Now, sige tagkadungog. God loves the sick people. Yes, tinuod. Now, kung gusto pagyud mo nga mabati ang intensity sa gugma sa Dios alang sa mga masakiton, let me share with you akong nakatunan gikan sa usa ka Jesuit nga pare, si Father Danny Huang. Ingon siya, sa Greek Bible daw, kining mga one of the oldest languages no sa atong Bible, kining word nga splanchnizomai, makita daw ni in almost all the healing miracles of Jesus. Unsay meaning ana? Moved with compassion. Mao di ay nay bation ni Kristo every time siya makakita og masakiton. Unsa nang compassion? Puangod. Gikan sabna sa Greek word, ang meaning intestines, tinae. Mao di ay makadungog tas mga tigulang, gikumot akong tinae sa kasakit. Mao di ay nay gibati ni Kristo mga igsuon every time siya makakitag masakiton. He could not help but cry and feel the pain sa nagantos. That is compassion. You love someone so much that you share what they undergo. You suffer with them. Mga igsuon, tanawa lang ang krus. Kung minaog palang unta si Kristo, pwede tang makapasangil niya, Lord, diri rataman ang imong pag-uban sa among pag-antos. Kaysa mga pinakasakit, ni give up ka. Wala siya mi give up. Up to the last breath, nagpabilin siya to tell us God is with us in all our pains. So mga igsuon, walay rason nga mulimit ta sa iyang kaluoy. Please do not put God in a box. Okay? God bless.